So ka mga regalo guys nga dapat ang mga abrihan ini ka December 25 unsa kay excited naman ka adto. Amo na laman ning abrihan. Te excited man ka adto te. Amo nang abrihan te. Anja ana. Si hala baba na. So kani kakin sama ni kang Kuya Kinkin. Gift. Ika nila. Breaking. Ato gabi. Kita nila ate. Dari mag-abros Kuya Kinkin. Dari Kin. Kuya Kin nga give. Apa? To Kuya Kin again. What's this? Isa. Oy, Mine. Ja karipod. Agapon. Naraga agas dia. Oh. Kalate. Tabul ka man. Kare kang Kuya Kin. Agang kare kang Kuya Gael. Andiyan na Brian, andiyan na. Yata sang taonan pang pahindahinan. Kita mo nga sa mga to Kuya Kimi. Ato sa Abri lang, ato sa Abri. Sa kare kang Gabriel. Ala, oy excited na. To Kimi girl. Dapa. Kani. Te! Nag-unbox na ni Te. Tita day. Tita Jo. Narating. Tanaw ate. Harap ito. Isa mga pursa. Di mo naman itong ipanoo. Te, sanay pasok itong inamong ipada. Excited naman ka, Jo. Hindi naman pagngan. Kimi. Regalo ni mo. Nanja. Kuya Gael. Nanja ka rin. Last. Kuya Gael. Pada. Ay, Allah! Nagandang. Te, i-open na naman mga. Sige. Sobrahan na naman agka nang naay mga regalo nila ate. Sige, ang unang magdanang-apres isang gift si Kimi. Sige, Kimi, ikaw mag-una. Okay, excited ka to, te. Ganiha pa ni si isang adlawan. Okay, bati. Ala. Kurma. Ako magkim-kim tayo. Tesa. Uy, be. Talata. Tanaw. Be. Terus gina. Tara, natin. Wala. Cha. Kaya excited pa. Hey. Lagi mo, Kim? Nandiyan. Sige na. Papate. Ayo. Sige. Saktong Kuya Gael, te. Hala. Isa na itatob lang. Saktong Kuya Gael, te. Tanawa na pa isang sa amin, eh. Bitaw na dyan. Ayos na ba? Be, tanawa na to. Hala. Sana lang. Training. Wow. Unsa na, Kim? Ayos na. Yay! Itaw daw sa danggan. Ate daw ng itaw. Amang itaw daw sa danggan, te. Itaw daw sa danggan niya pa. Kana, sige. Kaduha. Beta sa atas ay tanaw. Nakuha ni ma'am. Te. Kita ni ma'am bracelet. Oh, nate. Dadare. Isa. Oh. Wala, nice ka. Itaw sa danggan, inday. Nice. Agisang Arius ni Kimity. Sarita ya. Oh. Nang ikwante, hang isotron. Isa sa tangan inday. Isa man kanila tita. Nakay kuan, new earrings. Karang lipad dari jate sa kuan. Ha? Dala sa kin. Lapis. Sago dito sa kaya hang ikuan ni ikuan. Ato bang ni Kimi. Kan sa pagkuan ha? Pwede nga man na. Dera, ingat ko na diyan. Excited. Bidjang. Excited ka aso. Nice kazog earrings ni Kimi, guys. Yeah. Wow, thank you kazo te. Earrings ni Kimi girl. Katang itaod. Saka na sang itaod. Dilat ta. Oh, nag-cute. Wala, ka-cute sa isang kuan. Isa. Tatangan. Tara nga, lang, tang lang. Isa din. Nara, ka-cute sa isang rilo.
Hala, ragay mo sa grilong kimit eh. Sa tepa, kada sa ilawom, nahikot. Ay, nahikot sa ilawom. Matangtang. Ay, gunting, be. Ano sa pa? Katay-tao ni Kimi, isang mga kuan. Happy, agbazing nga maite. Yan na dyan Rilo, na dyan Arius. To pa siya naghana dyan kudintas, te. Katong imong ipamalit. Kumakamata ng burasan din, no? Kumakamata ng burasan? Kumakamata ng buras? Kamo na kamunta ng oras ano? Hehe, na dyan bagong Rilo. Ay, ikaw Ken, excited na ka Ken sa imo. Sa may oras, dito na ako. Ano sa oras? Sa oras di. Ana. Sa nag-8, oh. Di pa ka mao. Dalawa. Ha? Ha? So, unsa man sa alas 8? 3. Isot sa pa. Ana. Kay isot pa rin natin isang Arius. Isit. Isa na, hindi ka man Kimi. Pwede. Magkuhan pa siya. Magkanang unbox pa siya hang kanang regalo. Advance na ka mang kuan, advance na ka mang regalo og abre. Tayo isa si mandalan lang. Mo Arius. Nagluwag pag gamay day. Oh, kaya na. Sakto na ka ito. Sunod ay, sunod ay. Wow, magsiga-siga man di ay. Lukiti no. Wow, arang kanindo kaso. Ampingin din na Kim. Ha? Ampingin din na imong mga gamit. Sige, lagi katulo na puti nga isahan ko ang regalo. Asa naman ito takab na bi? Ayan ka na. Nice, thank you. Mag-Arius ha, ampingan ha. Sini ha. Sabangan nagpidyon mati. Pidyon. Wow. Tikas. Ang ka-cute ka, Zupin. Ay, gamay nga rip. Sa karton. Hindi. Okay, wow, ka-cute ka, Zupin. Ang Arius ni oy. Sawa. Okay. Hala, raka nice ka aju, midyas. Hoy, hala, raka imus. Iring. Raka cute day. Sakto dyan ni Bay, mo isuot kay aron baka naglambok yung eskwelahan. Wow, raka nice. My turn now. Ang ganahan kasi imong midyas, bago. Ate, tagas nga midyas. Purple. O, tanang kukuan di. Color. Napod. Sarapan to. Mo na ni jang isi suot eh. Man eh. Idahang mga bagong medyas. Napol. Wow, ang ka-cute ka Azu. Minsan man kanila tita Kim. Thank you. Handa, happy ka Azu. Happy ka Azu sa tesi sa mga bagong kuan na natin ibutang ka tanay ibutang sa masulanan. Salamat ka Azu te. O kakin ako na pud te. O di anaag. Ang ako ni Kimi jang new. Medyas. Jang Rilo og Arius. Happy yarn. Sige. Okay. Mulot. May siga-siga. Mungkin, kubatikin. Ayan Kuya Kinkin. Next ka Kuya Kinkin guys. Open na po siya. Thrilling. Grabe te. Duwaan is life just Kinkin te. Masa isang kalipay. Sabi? Wow, warang kanois lagi Kin. Ibubo man nila. Puzzle? Nice ka te. Mo lagi pakuan akin pa. Happy yarn sa isang bagong kuan, isang Rilo. Dahil imong nice imong kuan dai imong Arius nice kaayo. May isa ma. Sama niya. Lapis ko rin. Lapis. Lapis ko no te. Tilan. Kulit. Okay. Wala Ken. Piling. Lapis dyan. Wow! Tanakin. Lah. Daisy. Pin lagi. Boleh lagi. Kumba. Nice, uy. Mama. Wow, baka niya. Ano mo muna ka tanas? Nasa man? Nasa? Ay, magsiga-siga na? Punto nga na. Balik-balik na. Ala. Kiyawo, uy. Sa happy yarn. Ampingan dyan na, ha? Suya Ampingan dyan. Dati. Nanahan sa isahan ko, ante. Bulpin. Bulpin. Ay, isa dyan, isa kasidlanan, kaya rin di mga wa. Kontrol naman. Hindi yung balad ah. Saan na si sa pagkuan? Nagdaan na na. Nakaibaw na sa dana, yung saon.
Kay bawa na skin kinti. Purma nanagna jud ka kin. Kay bawa man sa ting bulpin nagsud. Sa bulpin ni bulpin. Ngayon siya lapis. Kare daya kare masula sa relo dia. Ang Hello Kitty. Nice kaayo. Kita kanya Da. ha. Zero. Okay. Ag sunod dapat ken. Pisa. Oh, ampingan ha, di ka dyan pang kapsangan. Magi maguba ma. Okay. So, agi katulong ha. Ibaso. Gift ni Kinkin. Baso. Baso man kunot eh. Baso. Ara ka cute ka, so isang ayos ni Kimi, tita na mo. Bintin. Bintin. Ngayon. Masili na. Bintin. Tama lang. Sakit? Masakit? Bintin. Hala? Wow, pagka nice. Wala din naman ko. Hala! Sakto dyan mo, Queen. Pang ulitaw. Yehey. Kang kuya ako kay kamatiki. Ampingan na nito ng kuan, nito mga rilo. Kaya huwag din na gamitin, ibutang na naas sudlanan. Hindi na pwede. Basta ako na pa. Nasa isang karton. Mahawa tong bag. Ha? Mahawa tong bag. Pagsabot mas kuya. Ito. Ate, nag-ilag sila sa bag. Bastilan. Pagsabot sa mong duha. Swap. Kinsa may daghan og sud kanang mga ipangsud nga libro. Kunin mo. Asa nga bag? Asa nga bag? Katong ko ante na. Oo. Lutuwa. Da ilag silang duha. Kagayang to. Kakuya gayal sa to. Ken ha. Kakuya gayal sa to kay ulitaw na mas kuya. Kunin water system. Da ngansan ka sa kuya. Ano, dapat makauyab. Ay sama na. Da sa uyab-uyab ha. Oo ma. Eskwela jud. May sirlokin. Eskwela jud. Kuya. Ay, pisa-pisa. Sige, isuot sa akin. Kunin rabas ang kin. Wala. Water resistant. Da. Pwede sa mabasa te. Pero ayaw to di basa-basa kay Pero dili ubol. Oh, Pwede kanarang mabasa. ayaw jud di Pwede as mo in dali kontrol ibuhumo sa ba. cellphone. Ha, patanaw. Nakabutang na. Imong bulpen? Oo. Tiyaw. Kare. Hala, kuyawa uy. Makalingaw dahil si Zati. Tiya. Duwaan ay. Ano ba dia? Hala, uy. Oh, naay himo na siyang kuan like this time. Anawa, makalingaw dyan si Za. Gunitin na kin, mo na imong tanawon kin. Mo na imuhang guide. Ako. Hindi, Mahurot wala na ni mawa na may bala. Ha? Mahurot. Si Bala? Anong bala? Ay, wad alam bala. Oh, sunod si Kuya Gael. Next, Kuya Gael. Apa? Wala pa? Asa man? Mas mang tusod lang. Tulurangin mo. Sige, agi mo ken. Oh, ya, imo ya. Ay, may saman mo, tita. Be, Kita. lipay kazo. Da. Thank you sa Sarilo. Sa earrings ni mo. Nice kayo. Next, si Kuya. Napagtakot sa isang kuwan. Zarilo. Dili ka po. Sige na si Marilokin. Kada Zarilo, ipatago na ni Jack kayo. Okay, guys. So, makabre na sa Kuya Gael, te. Nag-ulitaw. Ay mo na iban kin. Daghan na sa pantalon niya. Masuot. Pwede mo dali mabasa. Yes, Kuya Gael. Apoy mag-average ijang regalo. Oh, pero di dyan as in ibabad kin. Yung mag-ubakin. Pare-ara mas kin. Kuya Gael na po. Yehey. Primo mo. Wow, nice siya. Ano nakipasipasan na kalingawan. Hindot. Sa ini ka man yung gamit. If suda na, ibutang na yung butanganan ha. Saan ipag-set pa? Next, sa Kuya Gael. Pare-ara pa lang kin oh. Naisa na ba? Parang sa kanay sa kadyo yung mukha niya. Mga pantalon. Naisa yun. Pare, diyan mo kay Sara mag-away magbugno mo. Wala Oh, red. Aka Kuya Gael, te red. Nahan si Ja. Agi mo? Blue. Ang guys mo na. Ka Kuya Gael, lakin. Kay ulitaw na sa Kuya Gael. Ikaw ka. Sunod lang imo, puhon. Ha? Dako na ka. Ulitaw na mas kuya. Si Kuya sa lamay kuan ha. Naglukod. Ikag nagbag, tita na. Oh. Kanang backpack queen. Okay. Kang gayo gina queen. Oh, mo lagi te. Yeah. Ka Kuya Gael, nakin. Di pa na pwede nimo kay. Sunod na ang kin. Kaya mo kay dako lang Oh. ka kasi. Sunod na imo kin ha. Dako ra kayo na ni kin. Mo sa maglok dos kin na rin tayo naka. Imo ya. Maawa ko ma. Hello. Yeah. Rilo na niya. Mga ulitaw na jud mo.
Hindi ka na may lita. Ako hindi. May limong tulo. Among palatuson. May limong. Mamayli ko sila. Hoy! Mamayli ko na sila, te. Stilan. Ano na, Beke? Mag-picture mo yun. Picture. Sige na. Wow, warang ka nice. Bailo mo. Sige. Ano na po blue? Uy, sige, isuot ya. Yeah, isuot ya. Isuot ko ya, guys. Ay, mo. Pangsit pa na. Pang-sit na yung kuan, orasan na. Oh, dahil na, te. Agisahang relo ni Kuya Gael, te. Isuot ya. Kompleto na kaya. Na nakay shades, na relo, na tumbler. Kanang ugma, isula na yung tubig. Hindi na ko mo. Saan man ka pa daw? Gusto ng duwaan. Tumuli na ko na dyan kay pang-arrange na gisang duwaan. Ito ko. Ang Lagi duwaan. mo lang. Ito ang duwaan. Arrange mo gisang duwaan. Ilan. Isa. Isuot, tagi mo yan. Da. Isuot ya. Isuot, tagi mo kuan, relo. Baksa pas Gabriel Tess, isahang kuan, isahang regalo. Alam man itong salina sang Barbie. Nasa nila si Barbie dera. December na nga pa Nasaan yan. ha? O, ganun Ayaw, sa motor. lakon na lang. Motor. Dapat motor. Ako, jang motor, jang Barbie te. Parang bisiha, jang Barbie skimi. Pag hinay ka ma, kuan na ka. Ni at least sa mga lakaw tanan natin matag sang relo siya ro makalimot mo sa oras. Papa, asa pa? Hindi na nakakiki mo kuan. Ipakita sa tita Jo agi mong bike. Katong bike si mong baji. Ano man, nato natin isa nang gihikos sa isang duaan. Hipos na sa isang duaan. Ha? Kasyo rin, lo. Wow. Oh. Suot pa, suot. Yes. Haralipadas konti. Haralipadas ilang Yan ko rin, lo. ulitaw. Ulitaw. Ito nga good. Mamayli na ko na silang tulote. Wow. Sakto ba di oras? Nice so. Kasyo Naol. Isuot pa. Isuot largo ba? Ito, Isuot largo. Pero paan? saan? Sama na. Isa lang butanganan. Kunting sama. Ha? Kunting sa. Nagupi na ka? O yung mga pobre yan? Dari na. Ano kita yung tita? Ito, matama. Salamat eh. Salamat. Okay, mo sa mga tita Kim. Arong naghana man kaso ni mo mga regalo. Thank you. Garaon ti. Kunting sa. Excited ka kaso mo tong kuanan. Tang makabard. Ano ko si Mori Lubi? Para ka-cute kaso. Ma, kunting. Important. Pajas konti. Ang ulitaw, bitan ako sa ulitaw, be. Mukha niya, yung marilo. Alas... Siya oras ni. Alas 7:35 pa man. Parang sa duha pa. Isit na yung orasan. Dos. Masite? Araw sa duha pa man dahil 7:35. 7:35 pa. Ang ito maingan eh. Harap ang ito maingan eh. Sakto ang unsa na yung oras diya ko eh. 7:35 te. Sa gabi eh. Oh. At isit na yung duran. Isit. Dos 15. Dara to ko na ba eh. Yung duaan. Piot man. Sige, si Kuya Kin Kit, ang bisihan sa duaan to. Ma, ha, kunting. Kung Kuya Kin Kit, nagunting. Wala, hindi mo pa? Kanas, kaduri lang ko pag-abril te. Kuwang ko na kunting. Wow. Bakay sa isang puan. Karing-hari na. Hindi na siya kakalimot sa oras. Kana na may orasan. So, mag-abril ako sa hanggi gikanlas ate. Dapat ni abrihan na mo kuan December 25. Saka excited naman ka so hindi naman makapaabot og December 25. Ang abrihan na mo October karon, October 15. Sayangan makumugisi te. Dapat December. Hangi open. Nagkali sang gamay te hanggang hangi open na. Advance nag-among gift. Mag-abri. Be. Isit gab. Wala, saka ni guys. Uy, cute mag sila nan. Uy, napajay ko ante, napajay ko sangan, cute. Cute. Day, agi mong Barbie, day. Oh, Saan ka na inig? saka ni be.
Hala, pareha may Kim. Ilhan. Te. May bagbaga, may pujo-pujo. Na. Uy, hala. Pagkanindot. Uy, pagkanindot sang Arios. Isot. Isot largo. Wow. Okay, pareha tabi. Natay Arios, B. Hala, ka nice. Hala. Natap yun na, Gwen. Oh. Ate, sinugdanan dyan sa hangan. Di ka dyan mawa, kaya na may hangan. Be. May suot. Oh, di ah. Letter Q. Di ka dyan mawa, guys. Kaya na yung nga na Q. Di ka dyan maangkan nuglain, te. Ang suot. Light, date, alarm. Nice, te. Nan ko. Siditro. Haman. Saan garabs? Ang sunglasses, Queen Bee, saan na to? Kuante, kang Yeah. sama tayo sa mga laki. Yeah. Kanang imo. Ay, ate ka rin puti. City. Ate, Ay. nice ka, Aju. Panglakaway na natin. Nahanay so tugma kay init. Pwedli man na. Oh. Yeah. Pares ni sila, te. Para ba mo sa? Madera. Oh. Terno. Si Bera ba na? Sa Bera Bradley, te. City. Yan. Cute ka, Joel. Oh, dali mong bag, Kim. Dali, Kim. So cute, ya. May May bag. Wow, orang kahimas ka, Azu. Ya, bag ni Kimi. Dali, i-open sa patanawan, latita. May bag. Dati isang bag ni Kimi, girl. May see? Wow, cute. Sa isang bag. Yes, kaayo. Siapa nih? Dapat na isa din mo, Queen, di ba? Ang samante. Natong mo. O, di ba, te? Pang abrihan. Kuwan pa rin kabuok, te. Sila ba rin kabuok? Pat! Karte, hari kabrihan, rin dia. Alam mo na, suksod. Sa kabrihan, kare hangi kaduhang kuan. Hangi kaduhang. Mana suksod. Wow, imo nang yamit tanong ma. Kim. Ay, mau siguro ni te, imong iingon. Ya? Mo ni. Mo ni te? Uy, ara ka nice, guys. Uy, nana ko'y pangkuan ay. Oh. Pagdagat eh. Nayang kama yung Lagi kuwan sang, na susunod. lagi sang ante kay Brixley. May dahil sang kuante kari di ah. Uy. Sulding bar niya. Sulding Anak ko'y pang kuante, pang lakaw-lakaw. Asa ba ni? Dari butang. Diya, sunod. Adjust si Diya. Adjust. Okay, darate. Si. Wow, ka nice. Ang kanindot. Kuy bag. Nana ko'y sila nas kuante. Cellphone. Oh, diba? Oo. Maglaag-laag, diba? Dari sudlanan sa cellphone, di ah. Dari. Sudlan sa cellphone. Na masuksukan og 20 pesos dari skilid. Dari atang sira. Oh, diba? Nice. Uy, pagka nice ang bag. Salamat ka, Jote. Yan to color. Ako'y pan, guys. Hani man ron, Ken? Motor? big bike. Ninja, ikatulo nga gift. Karina pod. Ikatulo. Okay. Ate, ikatulo, te. Sa yarn. Ala! Kaya, atas nga. Yeah. Uy. Si Ann Clean. Sabi te, Clean. Uy, ala. Nice boy. Flying the eye, Clean. Clean. Kaya te.
Si Ann. Hala. Hala, naghahan naman ti. Hala, naghahan ka azu. Ha? Kumplito. Hindi, kumplito. Nairilo. Nai ka nang naikuan. Hala, ginawa ko. Naghahan ka azu ti. Ano isote, naglaag na mo. Ya. Ano guys? Naghahan ka azu. Hala, salamat ka azu ti. Thank you so much ang regalo. Nana ko'y bagong rilo. Thank you. Okay, ano isuklo? Ang tambi ng papa ma. Hala, ka na isti. Mahan ko. Para sa mga bujagan, ano may mabujagan. Isa. Wadi masih siguro. Sito man. Nindot. Okay, hala, rang kanindo. Nice Kim, tanaw ka Kim. Nice kayo. Nice kayo. Nakarang gamay na. Mga brihan. Mala. Kanindot sa perfume. Uy, mut ajo. Kanan. Okay. Wala, nice. Ako mo pa. Perfume sa ako, perfume. I have a perfume. Unsa man ni? Uy, anong butak ajo? Bakod taga gabi. Kinsa say? Dito ko pensa tay. Ipakita tita be, agi mo hang kuan be. Barbie. Pareha mo ipit na. Cute ka, Zo. Sige lang atan sang leader ka man na. Wala, nakakuan. Salamat ka, Zotis. Baby ma. Gift. Kaya rin, di matang-tang rin. Hindi na. Manja. Ano pa? Last Ano one. na pagtang-tang pa? Sama na, be. Kuan, gustam yun na. Tanaw ko na, ipakuan ko lang papa. Kari. Be. Ayopin. Oh. Kani betul deh. Kung santong isa kwen, Karete, dahil kuan. Perfume. Kari da. okay. Agasa tay katong kuan po dia. Nay relo, nay kani og mga pulseras man siguro ni Tino. Sira. Oh. Na nay relo. Bulsa. Yeah. Ano koy kuante? Pag suon na tanan tay ni suroy. Yeah. Ni suroy ba? Mana? Na, sundan na talaga tulisan natin. Simbak ko, inoko. Para join taon. Wala, dapat tayo dia. Oh. Wala, what's this? Bag. Aw, manite. Uy, hala, raga cute. Ganahan ko ti. Mauna siya. Ako ipangita. Mauna. Halandot ti. Hindi mo tahawak. Oh. Hala, ikonti ang ibutang sang hawak. Sa tisa. Queen. Hindi na kin. Be. Nonay sa tigba kong usuron. Nonay katong mga usuron ang Mantum mo yun. maglaag pohon mo na yung isuo. May hang gamitin. Ano? Ibut na ito tungkang ilam sa... Be, ang ikuan. Kasi isukod ti. Ang isukod. Ang kanais ka adyo. Hindi mo tangan kita. Mas kimiti, nagduwa na sa isang Barbie. Tangan na rin. Bigyan mo ng batangan na tayo. Isa na ka na gagus-gagus sa isang badzi. Dug na ni, dyan mo na idug ni Marunday. Idug ko nun ni Jati. Ang badzing gamay. Hala, arang naisati, ganahan ko. Salamat ka adyo ti. Natawa, arang padzig ka adyo. Hala, ganahan ko. Nga na ito, makita na ito sa mga kuan ba? Nga Jante, ang forma. Nice. Ganahan ko. Salamat ka adyo.
Wala rin. Kuon. Wala. Ano ko ikuan, nga rin, Michael Kors. Salamat ka, Zote. Oh. Ah. Michael Kors. Wala, recognize ka, Zuzu. Kinahan ko. Salamat ka, Zote. Kinahan ko ang kuan, mga riga, mga dawat nga gift. Ha? Ahong ana, bag na ahong. What's my bag? Yapod. Ano mo ka no? Ito na. Pagkuhan, ang pahumot, anong muta ka jo? Kuhan mo sa ate. Jesus, magsip. Narate. Pareha, Miss Kimi. Narate. Oo. Hangis ote. Asin rin. Oh. So, ano siyang isuot eh. Ayan na, desi siya. Uy! Nara. Tanaw tayo. Mga na rin doon niya. Si Madam. Talaga nice. Taas diri. Narete? Nari sa babaw? Asa tatangan na isa te? Madang Winnie. Isa. Titulisin ka na. Ha? Titulisin ka. Uy, buyag. Tulisin ka. Diya. Ikaw baga dyan. Sinang tuliin. Narate. Kung saan spot kin? Ano iso tugma te? Taka Bria! Takap sa spot Kanzo. ah. Dapat siyang Arius. Guys, takap sa spot. Terno-terno. Yeah. Salamat eh. Yan ako'y daghang kuan. Pangsurod dahil dati. No, sinaw. Pangsurod dahil nahapuhon. Oo, mabalhin-balhin na siya ang iyang Kanite, nakuan. mailis-ilisan nimo ang iyang si tawag na Ah, ang iyang kuan ba mabalhin nimo ng reloada ng isa. pwede dati. Ano ba? Tabok-tabok siya. Oh, kanang relo mabalhin-balhin ng iyang strap or iyang Ah, Kani pampalhin tadi ba ni? mo lagi. ilisan-ilisan nimo. So magkakwanta na ni mga view. Ang data na ito ko na i-try. Ano gunting ka? Mga tug bibi ha, kay nanay bibi ha. Sa bibi, dal mani. Sa bibi ti. Dal mani. Ano kay bibi? Gamay. Ba, dal mani. Hindi ko kagig mata ma. Ha? Meron ko mata. Hindi kag mata. Mata na dalos puso yan. Patulog man na, ipatulog mo piyong iyang mata. Kalau ugi mo sa gihigda, matong siya. Kila. Higda. Manhigda. Na, tug na. Idug na ni mo sa inyong Piyong iyang kuan. mata. Sleep na. Mata ko na niyang dosi. Kasi mo mata na alas 12. Kaya sa man siya mangihi. Ay. Mata siya. Timplahan na mo gatas na alas 12. Kuan na sa milk. Nga do ng milk kung sa alas 12. Dati. Oh, taran. Ayaw mo na. Dati. Suot na. Suot na tanan. Si Madam Kim Kim. Tao. Wa na ba? Te, wagi batik pangkutas ang mga chikiting. Gagi excited ka sa mga bre. Ganihan naman nila pag-abot. Biskuit oh. Pila ka bukang katuli kwet. Tapos sa tayang ipon ron. Isang pantalon? Oh, mga pantalo ni kuya. Naghan? Ipa ko na pa. Paano ko diya? Diyan ako tayo dyan nasukod ka ni ha. Katong mga sakto ni Zakazo. Mga Device? skinny. Ha? Device, pay-bukay ko ka na. Sige, suot la. Idritsor, ko niya.
Levi's na way Ace. Hindi, suot ka nang naisukod ba? Tanaw na to. Ay, sakto, jagkazo ni Jati. Habag. Ang kataas ang tuman, ang kasunod. Hindi ka nagis. Ang habag. Yun, ang kataas. Arang habag. Ang hapon yan eh. Arang saktuha Jati. Iko kayo tanan. Nagis ito ko ni. Ilang dog na? Prada. Kasi kuya, nanukod na sa pantalon to. So, nana, kay mga pantalon, di na balik-balik ng pantalon. Hindi ka No. nagkaberkulis. Tinamay sa pantalon dari, bawo na ni Jan, di man ni Jan isuot. Kintiran siguro si Jan. Ano ni ma? Kuya. Kana imo na dyan ay pangsuot ya. Pangulitaw mo na. O tulog. O, ang pingin ay mo baby girl ha. Ang sakit? Daon na to. Sa'yo pang bago. Pantalon. Panglaki raray puro tino. Pambati lagi. Duha to. Lalaki na, tanan. Panglaki na tanan. Ha? Panglaki na tanan. Kagay na tanan. Sakto ni Jan. Yung sukod. Ah, sukod yala. Sukod niya ako. Ah, daghana na sa pantalon te masuot. Sukod siguro. Dah, grabe kuya ga. Mura lagi pagsukdan na. Te, mura magisok dandaan. Mura gisok dandaan. Lagi. Nana sa daghang masuot eh, kada adlaw na maglahi-lahi na nig pantalon. Okay. Pa. Masa ni patubog na? Ha? Masa ni patubog? Tugo na mo bibi? Yung tinubuan ni mo itong kinkin. Oh, sakto na ug kana matubuan na nimo ato na pangkinkin. Wala ra good. Ma sakto na ni suot yala. Anindot. Ang kuan pantalon. Taas manggad ka man masigo jud mo. Suot Ma, na. battery dito ang duwaan makato. Sanduan na. Kato ba katong padani na? Asa ba? Padani na. Ay kareng kuan. Kanang na ay basahon. Hmm. Ay sa kanang pataurang battery te. Dahon. Kato sang kuan ay mga katong nay pang Christmas na to, pang kuanan. Sakto ra jud mo ya. Ang laki na we. Naa. Ang laki na tanan. Pang boy. Pila ka buhok ya? Wala yung babae. Anak ka. Tatko. Puro- Laki na. Puro laki ra ya. Ang badyo na yung mura. Dato ka dito isukod to. Ikikin. Dati isang isukod te. Sige na, gisikod ganin. Ah, sige isuot lang. Ano sakto nimo isuot nimo. Favorite. Gamay. Guta. Skinny. Puso mo na na. Kakinkin na ya. Hindi masuot nimo. Tikong kinkin. Kakinkin na sa kuya kinkin. Na. Sakto ka jo. Ah, sakto ka jong kinkin te. Pakin. Tsaka sa Suntukin. Sakto. Ate. Sakto ra mo na kinkin te kay uso man na no. Awa. Kungkol din. Uso man na yan, dyan na ba yung sapatos? Suntuig pa. Pilante. Suntuig pa. Ah, sige. Ka Kuya Gael, sana. Masuupan ng Kuya Gael. tubo sa Patubo sa Ken. sulok-sulok sa lakit. Karoon ni Simber Ken, pag ikit-ikit sa ha. Si Tara sa te, ma, way ma, pantalon. Imo bitaw na puhon, matubuan ng kuya. Pila ka buhok ya? Ang imong kuan, pantalon, ipa. Agi ko ma. Kuha lang na ng gail kay taas manggod. Lisod pangitaan diha ba? Mao lagi te. Ang si Ken-Ken nga na may daghan ni diyang kuan darete, sukod. Ang imo na iya. Pagpila iya. Sino mo? Hulo. What? Pat ka pantalon. Oh, so, igo dyan ni mo tanan. Galipad dati kay igo na sa height. Tinawkoan. Buta to kin. Kamdir. Kasi na kami sa duha. Ini na. Biga. Da, okay ka Kin. dyan. Tin. To di pwede. Dati, ilang mga kuan. Ano lagi ba? Sa mga battery. Ma, sige. Ibutangan to dati, ugma na. Ma, Ibangat na sige magbutang na yung to. battery. Di naman niya. Uy na pa yung mga pantalon niya, oh, di ah. Uy. Pansukod lang. Mana mo sukod. Isukod na ni mo? Mana na ito mo butang. Pito ka buok. Libas na, libas. Pito ka buok te, isang pantalon.
Makakuha ni Ako ni Ja. Makaroon. Pitok. Ha? Pa, butangin pa pa. Man rin. Pusar eh. Tagotan ni karoon ng bateri. Kaingan mo sila. Agpuil kami ganiyate. Kaingan sila chocolate. Taasan. Ingan mo ba sila? Agpuil na aan mo nalang chocolate. Chocolate ko no. Pangputos na natos kuan. Ipotos ni natos ka ng kuan. Naisugba na to. Sasaway man sila uy. Palistik. Ay goy, ang lipstick tay initan. Pilan. Hawa, lipstick kay ko no. Palistik. Palistik ko karoon. Lipstick is light. Lipstick jati. Kambre ma. Ha? Ang na ta? Mana uy. Mana ta gamitin kay gabi ina. Labi tayo sa ating abrihan. Lipstick ko na sa jati. Ano man eh. Sige. Pili na ka ng isa. Pili color. Bukan lihat jaket. Ay, ano na yung jacket? Ano naman ron? Ano may kuan? Buto-buto. A few moments later. Abot na ang makadawaan. Gikan sa US. I-flex ako nung kimi guys sa gizahang mga kuan. Nadawat nga regalo gikan sa gizahang mga tita. Sama na imo mga nadawat nga regalo gikan la tita bi. Duaan. Sa mga doan na si Jean o si Charm. si Jean o si Charm. Isang mga duaan. Happy yarn. So man na sa box guys ang mga regalo. Nagipadaan nila sa ate. Salamat ka Jote. Asa man na be? Naijang new butas kayo magtamak-tamak may atos kuan. Kalabangan bitaw maglugway mis mga buhiin. Cute ka adjo. Isang ipit. Naman mo ipit lang. Ka-cute. Sakto dyan na si mong buhok karon ni magkatag. Yang to. Salamat ka Jote. Thank you tita sa ipit. Happy kayo ko dan ni pagkuan. Ano siya yung mga ipit eh. Siya ro di makipos ng buhok. Bitaw. Salamat ka Jote. Dagan ni mo ni Ag. Sanina sa imong dal. Isang dal si Jean. Di ah. Cute ka Adju. Mako na isang bibi. Dara pa kung pa ako. Paako ni Charm. Naday pa baon si Charm. Dapat dyan sinilas. Huwag magkuha na sila mag-ilis. Sana all. Dapat dyan new. Sabi, mong sila na sa baon. From Vera Bradley. Cute ka Adju. Thank you tita sa sudlanan. Lunch ko ano ni dyan. Lunch box. Dahang sila na sa zambonanan. Vanway. Vera Vera. Bradley. Vera. Ja, dia putih. Selamat ke Aju sa ijahang shampoo, body wash, and baby lotion. Selamat ka Aju. Tita. Magi mo pang katuto saingan na kanang di katuto sa. Ana, sama na ipang kaliguay. Wala na isang pangkaliguay. Wala na bating shoot si Kim Kim pohon ni. Kuan. Masuk na ni mo Kim, mo tag dagat Kim. Thank you, Shte. Salamat sa bagong ko ni Kimi. Bating shoot. Wapa ko din. Ja, dia lagi mong. Sama ni, bagong. Ito, sakagan na si Zahang. Kanang bibi. Pwedyan duaan. Sakay mo, sakay mo pag-apil si Kimi. Hindi, sakay dari. Sa pailain ni mong mga kuan. Dawat nga regalo. Gikan nila tita. Hala, tita, thank you sa medyas. Nasuot na ni Ja agduha kaparisan. So tulon ni kaparisan di adori. Salamat ka Jote sa isang new medyas. Nagamit ka ajong Kimi. Sa pailain. Dia pa gijuhang mga bracelet gikan sa Vera Bradley gihapon ni nga kuan gikan las ate. Salamat ka Jote. Thank you, tita. Dia pa dari isa ni kabagan. Napa? Pa, Sing-sing ni Kimi. Daghan na sa pang passion. Pang passion ni Ja guys, may pursiras. Kapailain lang, dia pa daghan dari lang, kanalawa lang. Napa? Napa? Pa. Mapadana lah sige. Mo na jahang nadawat nga regalo gikan sa mga tita.
Anak ko sing-sing ma. Yan man hagbang na imo jintas nak. Anak ko sing-sing. So tre. Dubli-dubli nagkusintas mura na kag si Madam Auring. Bitaw. Daghan ka dong salamat sa inyong gihatag nga regalo para ni Kimi. Yes. Lipay ka dong amang baby girl. So mo na ni ang mga regalo ni Kimi. Napad mga bracelet. Ma, So izahan ning kuan guys, pang passion ni Zaba. bawan ako ma. Pwede ra pud na. Maawan Tag sa mata da ni Kim Dakim. Salamat. Salamat. Ma. Thank you, tita. Salamat ninyong tanan. I love you. Mwah. I miss you. I love you so much. Tita Jo, Tita Kristen, Tita Pinos, Tita Annie, Mo naman si Tita Patch. Tita Pats. Salamat ka Ajo. Salamat, tita. Happy kazukas mo na dawat. Oh, Salamat ka te. Dali pa yung taon nagbading gamay. Kaya nagizang mga kuan kanang naay pang passion ni Ja. messaging. Nagizang baby girl. Ija ko nuning anak matod pa ni Ja. Awit ang anak. Daghang salamat, tita. Hapit ko sa ang nadawat, anhe. Dapat si Jean. Ako'y bibi. Love din ako. Pagtapad na labiin. Salamat ka te. Daghan ka salamat din jud tanan ti. Happy ka jud amang bajing gamay. Nana si Jay manghud ko no. How bibi jud ay ko no ninja. Ano mang Mang baby sister. Yeah. Salamat ka te. Dan na. Uy, agi mo dahil kuan Kim. Gada jang relo. Dapat lagi jang watch. And dapa. Naghanis sa pinaskuhan na dawat ron guys. Salamat ka Ajo. Sajo ka pinaskuhan ning abot. Bitaw, daghan ka salamat sa early gifts nga among na dawat. Pag ijahang earrings. Suot na imong earrings. Cute ka Ajo ni ijang earrings guys. Pagka nice. Salamat ka te sa earrings ni Kimi. Mamo, ato sa Manila ni Jean. Lakaw. So, Manila. tabangan ko na padaga na. Bye-bye. Bye. Asa man ang padong? Tignan ni. Wali pa yung taon si Jay. Kaya nanak ko nung si Jay kuan. Kaduan. Salamat ka te. Harang lipada sa amang bajing gamay. Isahang kuan. Ng mga nadawat nga pinaskuhan. I love you so much. O na ni tanan agsud sa katong amang gi-unbox gabi Yan na guys. So na mga biskwit para sa mga chikiting. Ano ilahang pang baon. So dugay-dugay gadyon mi dani makapalit og utrog pang baon nila. Salamat ka dyon injon tanante. Uli nila ni kahapon. Sakto na sila huot-huoton biskwit. Daghan gadyon salamat injon tanante. Nanay daghang biskwit. Dapat sila pang sidan, pang suga na mo. Dada po spaghettihon. Na nagadyo ko lutoon ni kapasko. Dapat Swiss Miss. Apa? Kanipod. Favorite nila kada buntag. Te chocolate ngarang kalami kadyo. Salamat kadyo te. Dapoy sabon pa humot. Dapoy jilo lami kadyo na ako anan guys. Nang pabugnawon ka na ba guys. Dan ate manang na akuan. Abrihan tanan. Salamat kadyo te sa inyong gipadanga. Daghan ka kuan kanang naay pagkaon. Napod. Hot cake ni ka buntag tapay isa to aron lakuha. Salamat ka ni Chute. Dapoy shampoo, lotion og sabon ni Kimi na baby wash. Salamat ka Chute. Di ay daghan ka chocolate. Daghan ka salamat ni Chute. Salamat ka ni tanante. Dapat animal crackers. Oreo, chips ahoy, dapa sundaes, dapa vanilla sandwich, favorite sa mga person, favorite namang tanan. Dapa salamat ka dyan ninyo te, harang ka dyan daghana ka adyo. Harang ka dyan salamat te, sa inyong gipadanga kuan, grasya dari na mo.
Salamat ka dyan yung tanante. God bless. Ug amping mo kanunay diha te sa Ohio, USA. I love you. Pati mga sidlanan. Lagmi nga sidlanan kanina. Mo na yung mga panudlandan. Higas ka ma-arrange siya. Daghan ka dyan salamat din dyan tanante. Napatay bag si Kuya Gal. To anin ba't ka dyan isang bag. Unja. Wala di lagi na mabri. Sorry na si Zay ipanagad guys. Kanina mga kuan. Kay ang di siya pang mananapin. So nice ka ado. Ganahan ko tis yung gisidlan na. Daghan kitong salamat tis yung share nga blessings dari na mo. Di pa'y ka sumitanan. Nandiyan na pa ko dito ikuan ng katungahang mga nadawat nga regalo gikan nila sa ate. Salamat ka Juti. Kaming tanan nakadawat biog pinaskuhan sa nga pinaskuhan. Dapat to nga mga regalo kuan pa to ng mga abrihan ini ka December 25 dun sa kay excited naman ka Jutanan. Nakaabot og December 25. Na kuan na abrihan. Wa makaabot og December 25 na abrihan na namo. So tada to ang mga regalo guys na ikuan ha. Nang kita naman mo dato hangi vlog. Salamat ka jonin jon tanante daghan ka jong salamat. Daghan jong salamat ka jonin jote wala jud ko ilay makuan basta. Aghara jong ikuante aghara jong kanunay iampos Ginoo nga tagan mo kanunay majong panglawas uban sa tibok pamilya. Ug amping mo kanunay diha and more blessings pa nga mo balik diha ni Jote. God bless ug amping mo. Thank you, tita. I love you. I miss you. Salamat sa daghang pagkaon ug chocolate. Wow! Agi mong mga toys. Haman nimong toys si kuan, si Jean ug si Charm. ng Charm. Salamat ka Jote. Grabe wa jay kabutangan sa mong kalipay. Dahil daghang pagkaon. Pagkaon is life man sila guys. Bitaw. Daghan ka salamat kanay dugay na mo mahurot. Kanina. Kapag to spam. Mga kuan. Salamat ka dyan Jote. Mura nagtindahan na gamang dari sala diya. Yan guys. Mura nagtindahan na gamang sala. Diya. Arang daghan na ka adjog. Gipadaan nila sa ati. Ikas Ohio, USA. Salamat ka dyan Jote. Thank you so much. Mura nagtindahan agamang sala.